Di pa ni mao. Oh, di pa niya mauna eh. Ano ba din na? Lugoy na. Wala rin mga nari. Ditib nga siya suwat. Ayo kaya lain na palayo. Tandok Tagalog. Palayo. Piniritong manok. Lugay ko kabaw dyan. Dara ilugay ko mong kabaw. Tigig pakas na yung Mario. Mario ta. Oras. Mario. Agad diri ba na ino?